Anon ko to siya. Sige. Kumbiyaan mo ako. Tanda isang makaisa. Makibot ka lang gid sa pila ka adlaw nga may magwa. So nga isang karbaw sa imo alatrasan. Malukso ako sa ako. Rosinda! Ay, paglukso! Rosinda! Ari na, malukso na ako. Ari na, way pa niya ako masalo. Wala ka na napiang na, kaya wala na salo. Ari na, Nestor. Matupa na ako. Rosinda! Dali lang! Din ka ba na matupa? Matupa na ako, Nestor. Di Matupa na ako. Di. Matupa na ako sa puso mo. Butang eh! Había sido una mamá con triple paella. Ari na, nauyatan ko na siya. Nauyatan ko na ang iyang tiil. Ari na, hindi uyatan na niya ang ako nga til. Ari na, mabalos man ako. Uyatan ko man ang iya nga iko. Giuyatan niya akong ikog. Ilabyog ko ang akong ikog. Ari na, gigaptan ko na ang iya nga ikog. Ari na, nakasakay na ako. Ari na. Tigidig. La encontré. Kanigang. Batian ko nimo, gang. Mabatian ta kagang, pero ako mabatian ko nimo. Batian po ti ka, gang. Lisuagang bis, wala-wala jutay. Wala lang kay lisuon ko sa wala-wala jutay gang. Isinto kamay, gang. Kani. Oh, kana. Gamay pa, gang. Oh, kana. Gamay pa, gang. Dali lang. Sa wala-wala na jutay. Dali lang kay lawayan ako. Nagi ka, ga. Jutay ki mandiri ka. Batian mo na ko. Nashoot na ga. Agay. Llama, Pasenilla. Pasensya ka na. Bawara ka malang galida. Kaginak pa kita dugsing nga magtagot na duguan. Ara ka malang galida sa akon nga saya. Ay, nakita ko. Wala ko gid ikaw na kitaan ba? Wala ko man ikaw na batyagan. Kaginak ka pagalidira. Ay, kabalo na magkasakwaga. Slow motion man yan ko. Kagina ka pagalida, darling. Agay. Ako darling. Nagaparanindog ang akon nga balahibo. Ako nanindog po. What pa siyang ganon? Sabi ko ako lang nakabatiya. Nakabatiya ka magali, darling. Perting Ano batsaga. ang nanindog sa imo? Ang mayor nga ugat. Ay! Alam.